Mga higala, aniya na ang inyong giidolo sa radyo, numero 16 sa balota, ibalik sa konseho, SB Cristimugan, inyo nang nasulayan ang iyang pagpangalagad sa lungsod sa nasipit. Dunay prinsipyo, baruganan, dapig sa kamatuoran. Ngayon na pagduha-duha, sigurado kaniya. Lakay siya sa tanan, tingog sa kabatanunan. Siya sa saligan, tabangan kawailangan-langan. Proven tested na sa tanan, busa kita kay SB Cristimugan. Ibalik sa konseho, mulaban sa kapus matinudan sa katawan. Way dapat nilupigan, tingog sa kabatanunan. May paglantaw sa tanan, ang taong may prinsipyo o baruganan. SB Cristimugan, ikaw ang among kinahanglan. SB Cristimugan, number 16 na to ikalimtan. Mga higala, ayaw pagduha-duha, Cristimugan na ta, numero 16 sa balota, aron kita sigurado, ibalik sa konseho, Cristimugan, idulo sa katawhan. Kay kabus man ang iyang kagikan, kabus usab ang iyang pagadapigan. May katakos sa panerbisyo, sa lungsod mas palambon, nag-alagad nga matinudanon, SB Cristimugan na itong ipadayon. Siya sa saligan, tabangan kawailangan-langan. Proven tested na sa tanan, busa kita kay SB Cristimugan. Ibalik sa konseho, mulaban sa kapus matinudan sa katawan. Way dapat nilupigan, tingog sa kabatanunan. May paglantaw sa tanan, ang taong may prinsipyo o baruganan. SB Cristimugan, ikaw ang among kinahanglan. SB Cristimugan, number 16 na to ikalimtan. Mga higala, aniya na ang inyong giidolo sa radyo, numero 16 sa balota, ibalik sa konseho, SB Cristimugan, inyo nang nasulayan ang iyang pagpangalagad sa lungsod sa nasipit. Dunay prinsipyo, baruganan, dapig sa kamatuoran. Siya sa saligan, tabangan kawailangan-langan. Proven tested na sa tanan, busa kita kay SB Cristimugan. Ibalik sa konseho, mulaban sa kapus matinudan sa katawan. Way dapat nilupigan, tingog sa kabatanunan. May paglantaw sa tanan, ang taong may prinsipyo o baruganan. SB Cristimugan, ikaw ang among kinahanglan. SB Cristimugan, number 16 na to ikalimtan. Mga higala, aniya na ang inyong giidolo sa radyo, numero 16 sa balota, ibalik sa konseho, SB Cristimugan, inyo nang nasulayan ang iyang pagpangalagad sa lungsod sa nasipit. Dunay prinsipyo, baruganan, dapig sa kamatuoran. Ayaw pagduha-duha, Cristimugan na ta, numero 16 sa balota, aron kita sigurado, ibalik sa konseho, Cristimugan, idulo sa katawhan.